malipayong dayong kilum-kilum subo ka ng ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsulasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tag sa ka mga Pinoy anan. Karong hapuna ang atong sugilanon na guluhan Kerino, pardon. Atong ipasabot ini mao ang pardon na wapabuta pa gihatag ni anhing presidente Elpidio Kerino batok sa mga war criminals ng mga Hapones o sa mga Pilipinhon nga collaborator sa mga Hapon at noong dekada 50. Wa ni paabuta tungod sa kadako sa krimen na himo sa mga Hapones, sa kabangis sa ilang pagpanamastamas, pagluba sa mga Pilipinhon. Dini sa ato, sa sumbo o sa babahin sa Pilipinas, tuloy sa ikaduhang gubat sa kalibutan, nga nung man ang mga Hapones paslisod katuuhan kay si Elpidio Quirino usa sa mga biktima sa gubat ang iyang asawa ug mga anak na nga tungod sa kabangis sa mga Haponis busa nanong iya magipasaylo ang mga Haponis ang maayong balita mao ang Pilipinas usa sa labing nakapaymos sa atong panaghigala ay karon sa mga Haponis tingali tungod ni sa ilang guilt o di din silang ila sa ilang dakong utang nato ng mga Pilipino, ang Japan mo'y atong labing dako nga trading partner sa Pilipinas. Siya mo'y labing dakong tinubdan sa atong official development assistance. Kini mga pahuam sa mga higanting nga mga infrastructure projects, Japan mo'y atong tinubdan sa kwarta. Siya mo'y usas kinagami ang interes sa mga foreign loans na gikontrata sa Pilipinas. busa karong hapuna atong susihon din mag foresight si Elpidio Quirino na ang pakig ang pagpasailo sa bangis nga mga war criminals nga mga Hapones moy labing maayong laka nga mahimo sa gobyerno pila na kadikada ang nilabay Si Elpidio Quirino ang ikaunong mga presidente sa Republika sa Pilipinas. Na pulisya, kalit siyang napuli pagka-presidente, kay namatay ang iyang presidente. Vice-presidente siya ni Manuel Rojas. Sa ato pa, sila'y nag-uban ni Manuel Rojas sa ilang pagdagan batok ni Presidente Sergio Osmeña Sr. So sila'y duha mo ni Pilde ni Don Sergio ug nakapugos ni Don Sergio pag pahuway politika din sa susubo. Pero namatay si Manuel Rojas tungod sa atake sa kasing-kasing o after two days nanumpa isip bago presidente sa Republika sa Pilipinas si Elpidio Quirino. Na si Quirino pagpatawag niya eleksyon sa 1949 para sa iyang kaugalingon ng termino nidaog. So doon na siya ay iyang kaugali ng termino gawa sa iyang na sunod na termino ni Manuel Rojas. Pero ang eleksyon sa 1949, gitimanan sa grabing kabangis. Daghang mga pasangil sa pagpanikas. Daghan kay mga butanting na nakulatahan sa kapulisan, sa kakustablihan. Usa to sa labing dugoon, usa sa labing gubot, usa to sa gipasay labing ditikas nga eleksyon sa kasaysayan sa Pilipinas. Amot malabuan lang niya sa eleksyon 20 years later, na laing Ilocano mo'y incumbent na presidente si Ferdinand Marcos Sr. kay si Ferdinand Marcos Sr. natawo sa Ilocos Norte, si Elpidio Quirino na tao sa Ilocos Sur. Pulus ni sila mga Ilocano. Pag sa ilang re-election campaign, 20 years apart. Si Quirino in 1949 o si Marcos in 1969, pulo sila gipasang ilang nanikas ni gamit sa puwersa ng gobyerno o pagpanikas sa ilang mga challengers. So, huwag ginag-expect na si Quirino mo'y muhimong ining talagsaong desisyon pagpasailo sa mga Hapones. Pag-asumer niya sa pagka-presidente, matay si Manuel Rojas, bisan sa iyan ang kaugalingong termino, full term niya sa pagka -presidente. si Elpidio Crino ay asawa. Kay atul sa ikaduhang gubat sa kalibutan in 1945, atul sa gubat sa Manila, na napatay sa mga Hapones ang iyang asawa ug tulog ka anak. Unang, what do you expect si Quirino maluoy sa mga Hapones? Si Quirino, giila nga usa sa lawing bagis nga presidente sa kasaysayan sa Pilipinas. Kay atol siyang administrasyon ni sulbong pag-ayo ang huk balahap. Ang hukbo ng bayan labon laban sa mga Hapones. Mo ang huk balahap di ni Kaluis Si Kirino nagpasiugda og sabot-sabot sa kalinaw uban sa mga huk. Ug nakumbinsir ni sa Luis Taruk, nga hatagan o kahigayunan ang kalinaw. Pero human na dawat ang ilang compensation, ang ilang mga back pay, kay mga veterano biya sila sa gubat batok sa mga Hapones, si Tarok, ni biya siyang lingkuranan sa Kongreso, ni balik sa bukid, ni balik o rebelde batok sa Administrasyong Kirino. Motong si Kirino na pugos, human sa iyang pakisabot-sabot sa kalinaw, gamit siyang pwersang militar, o sa iyang panahon, na gipalapdan pag-ayo ang puwersa sa armadong kusog sa Pilipinas. Ang tuko mga batalyon nga tag sa kalibo ka mga sakop. Usa sa mga tuyo mao ang pagdugmok sa rebelyon sa mga hook balahap. Dayong sa nisunod nga katuigan ni sugod na pagkusog ang puwersa sa mga rebelding komunista. Ug usa sa ilang nakumbinser mao si Luis Taruk utung si Luis Taruc, dayon yang dayon kahuman sa huk balahap, komunista na kay silutihan. In fact, si Luis Taruc kung mapukan ng administrasyon ni Elpidio Quirino, magtukod silang komunistang gobyerno din sa Pilipinas. Of course, wak mula hutay ang rebelyon sa hok balahap na kumbinsira sila sa pag-surrender pero sa presidente na nga sunod ni Elpidio Quirino. Si Elpidio Quirino, nahimong Defense o Interior Secretary sa nangaging nga mga presidente, panahon pa ni Manuel Luis Quezon, si Quirino sakop na sa iyang gabinete. So, rival na ginaan ni si Elpidio Quirino ni Don Serio Osmeña. Kaya dito masiyang niya ni Quezon. Of course, pagdaga ni Manuel Rojas, batok ni Don Serio, siya ay running mate ni Manuel Rojas. Ni Daog Silanduha, o sa dihang siya na Presidente, iyang gidugmok ang puwersa ni Don Sergio Denis sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. Naluya pag-ayo ang nationalist party. So, bagis nis politika, bagis sa uh, gubat, maro ni eh, nga Ilocano si Elpidio Quirino. Gipasangilang tikasan, gipasangilang terorista, gipasangilang tigamitan o puwersa. So, ano, mahigugmao na <laughs> kalit na siya na higugmas kalinaw, huwag oh. yan ang iya namang gipasaylo ang mga haponis. pagdaga ni Kerino sa pagka re, yan ang re-election campaign silbi sa pagka presidente na pildi na siya ni Ramon Magsaysay. Pero sa wakpan pa na mahitabo nga pildi siya, kining madaugon kaayo niyang buhat ang pagpasaylo sa mga Hapones. Wa gina expect ini. 1949, pagdaga niya eleksyon nga giterrorize ang mga botante pertindahan ng mga tikas. Why na misik ilang nadaog ang tanang mga importante nga mga puesto apil ang tanang lingkuranan sa Senado. So si Kirino ni daog pagka presidente tanan yung kandidato pagka senador nidaug sab. So hilabi ang liguna sa iyang administrasyon. Pero ang iyang kaugalingong defense secretary na si Ramon Magsaysay wa ganahi sa iyang administrasyon. Wa magkumbinsir si Ramon Magsaysay sa iyang handling sa hukbalhap problem. O ang administrasyong Kirino gipasagilan nga usas labing kurakot usas sa labing kawatan sa mga administrasyon sa kasaysayan sa Pilipinas usas sa labing dakong embarrassment ni Kirino at tuloy siyang administrasyon or maybe nakakontribuerto sa iyang pagkapildi ni Ramon Magsaysay at tuloy sa height sa hukbalahap movement dito sa Luzon na matay ang biuda ni Manuel Luis Quezon si Aurora Quezon na matay napatay sa hook palahap. <laughs> Unsang matangas gobyerno di makapanalipod sa kani unang ginang ang pinangga nga asawa ni Manuel Luis Quezon gipatay. Kanang probinsya sa Aurora gipasidong na sa asawa ni Manuel Luis Quezon namatay at atol sa administrasyong Kirino. Napakyas ang administrasyon pagpanalipod niya gikan sa mga hook gipanguluhan ni Luis Taruc. Kini ka aghop kalit lang nga pag aghos balatian ni Elpidio Crino gipasaylo ni mga Hapones. Labihan ka opposite ini sayang iyang nahaunang hardline stance batok sa mga Hapones. Kasi nang nahuman ang nahuman ang gubat ni surrender ang Japan. Ang Estados Unidos ni awhag sa Pilipinas ug sa ubang mga nasod na biktima sa gubat sa mga Hapones na pasailuon ang mga Hapones na kalimta na lang. Of course, pang ang bayad at Japan sa kadaot ngayon na himo, pero dili na magdinom tanay. Labaso na ang panaghigalaay sa mga nasod. Si Elpidio Quirino, puwerteng sopaka. imo si Elpidio, kadakog saan ng mga Hapones? Muto sa tanang mga heads of state, din sa Southeast Asia, na nasadaan sa mga Hapones, ang Pilipinas may lumkusganong ganong sa bisan-unsang peace treaty, kauyunan sa kalinaw, uban sa Japan. Hangtod sa administrasyong Kirino, nagpadayo ng state of war. Wa pa ilibkas ang deklarasyon sa gubat sa Pilipinas batok sa Japan? Kung di mabasol ma si Kirino, gawas sa iyang asawa ug tulo ka mga anak nga nangamatay sa mga Hapones daghan kay siyang paryente mga sakop sa Quirino clan gipangluba sa mga Hapones dito sa si Ilocos dito si Manila, sa Manila ug sa babahin sa Pilipinas ug angay lang magdumot si Elpidio Quirino pero mo siyang hardline nga baruganan batok sa mga Haponis, ang gobyerno sa Estados Unidos ni single out ni Elpidio Quirino na gusto ko nung mo extract ug pound of flesh So para si Estados Unidos, huwag makatangbaw ni Kirino, kundi makapatay sa siya o mga Hapones. Dili, kauyunan sa kalinaw ang gusto, uban sa mga Hapones. So nagsigig auhag ang Estados Unidos ni Kirino, usban ang imong una-una. Potensyal ni mong alay ang Japan, daku kay ning nasud, daku kay ekonomi ekonomiya ang Japan, daku kay ikatabang sa Pilipinas. Pero si Kirino, huwag maminaw. Huwag padayong ni Supak. sa bisan unsang kauyunan uban sa Japan. Ug angay ah, lang. Kinsa may ganahan taw makighigala og berdugo og bagis og malulugos sa imong kababayen Kriminal sa imong kaugaling katauhan, katawhan, apilas mga sakop sa iyang pamilya. So ay kauyunan nakabot ang Pilipinas uban sa Japan. Bisan sa paglabi sa Estados Unidos. Pero dun ay lain nga panghitabo gawa sa gobyerno. 1949, usa ka painter ng hapones. inila ni siya nga painter sa Japan. Doon na siya higala na dakong opisyal sa Japanese sa Imperial Japanese Army, IJA, na din hima destino sa Pilipinas at tulos sa ikaduang gubat sa kalibutan. Humani surrender ang mga hapones, nakapauli ang mga sundawang Haponis dito sa Japan, ni ni ang iyang higalang, uh, dakong opisyal sa Imperial Japanese Army nga siya sa dinhi sa Pilipinas. Ug di siya makatug, di siya makapahuway tarong. Kundi siya moatubang sa sistema sa ustisya dinhi sa Pilipinas. Dito na siya Japan. Takalingkawas na siya gikan sa Pilipinas. Iyang gingnan niyang higalang painter, o balik ko sa Pilipinas, ako atubangon ang mga kaso, batok nako. ako. Kung tuon man, dibalik siya Denis sa Pilipinas, atubang niya mga masyos, mga mga gipasagilang mga war criminals gi atubang niya ang husay sa kaso ang naghusay sa kaso ang Estados Unidos kay mao may puwersa na nakapasudener sa mga Hapones o gikonbiktos siya o gipriso siya apil siya sa kapin gatos ka mga war criminals ng mga Hapones nga gipriso ang mas daghang gipriso kuyog nila ang ilang mga collaborators, mga Pilipinong mga collaborators, mga kapin sa 300 ang gipriso o banila. nila. So kining higala nga painter ni daig sa iyang higala nga ni balik sa Pilipinas na voluntario voluntaryo nga ni atubang sa dili voluntaryo pero ni atubang sa kaso batok niya imbis magtago-tago siya dito sa Japan. Ang buto siya nasood siya ang O. yang gituhup o kasing-kasing. Para niya, kung ang Pilipinas mo patay ining mga kay gisintensyahan magamatayon, ang mga war criminals sa Japan. Yung siya, hutlo nagpatay ang mga Hapones. Magdumot lang ang mga Hapones sa mga Pilipino. Pusamot ang kasuko sa mga Pilipino sa mga Hapones. Asa mang Ang pagbaslanay. Pero kung pasailuon sa Pilipinas kini mga war criminals, tiyalig doon ay kahigayunan na maputol ang kasilag tali sa katauhan sa duwa kanasun. Butong nagsuwat siya. Sugod 1949, nagsuwat siya ni Presidente Elpidio Quirino. Dear Mr. President, akong higala na, na gawas nun ang tanas sa Japan, ibalik di sa Pilipinas, natubang sa kaso batok niya, isintinsyahan o kamatayon palihog kaluyi siya. Palihog palingkawasa ang mga war criminals sa Japan. Dili nila voluntaryo ang pagpakingubat ninyo. Wa sila kasuko sa katawang Pilipino. Napugos na sila tungod sa mando sa Imperial Japanese Army. Insa man silang usupak sa sugo sa ilang mga commander. Maybe nakahimo silang bangis ng mga krimen atul sa gubat. Nakautang sila mga kinabuhi. Nakalugo sila sa inyong kababayanan. Pero Mr. President, Hangtod ka nusa man ang pagdumot. Hangtod ka man ang kasilang. Si Elpidio Crino, sa unang mga suwat, iyang nadawat, ini mo ang Japanese national, wa siya magtagad. Hangtod na ikaduhang suwat, ikatulong suwat, ikaupat na suwat, ikalimang suwat. Kiniintaw mo ang painter ng Japones. Hapit kada pila pilakabuan, magsuwat siya, niya iyang ikuyog ang iyang 4 anyos ng batang babae. Kung tanda iyang bata babay yung sama na siya para ni sa presidente sa Pilipinas. kay mo hangyo ta na paling pili dili na lang to pahamtangan sa silot sa kamatayon ang mga war criminals sa Japan. Nag-convicto na dito, gipriso na sa Pilipinas. So, ningun na ngayang anak nga babay, na naman. <laughs> malinaw naman ta sa Japan. Na naman, hilabot pa man ka. Pasag din lang to yung higala. Iyaman itong kabubuton. Kap Apil siya sa gubat kahimong mga ka siya o krimen. Yang gipasabot na, why kahumanan ng away? Kundili ni putlon o panaghigalay. So, nagsigi siya ang suwat ni Presidente Elpidio Kerino. Finally, I don't know pila kaswat ang iyang hatag ng ni Elpidio Kerino. So, ma-expect Imong ma-imagine si Elpidio Quirino nag-alintabo ang iyang kasuko sa Japan. Pero giauhag siya sa Estados Unidos nga hatagan og kahigayunan nga makabuot na ang kalinaw, libkaso na ang deklarasyon sa bubat, tali sa duha kanasod. O i-revisit ang posibleng nga uh, pag-commute. Ang awhag sa Estados Unidos, i-commute ang mga death sentences. Kaya all this time, humanda-convicto ang mga Japanese, nagsige na o patay nagsige ni pahamtang sa silot sa kamatayon. So diyan ay mga war criminals, gaya naman na upatay, ipahamtangan na sa mga death sentences nila. Finally, dun ay suwat at itong hapones na nakatandong ni Elpidio Carino. Ang linya sa katapusang suwat at itong hapones na nakapakumbinser ni Carino na huwag kapuslanan ang iyong pagkasuko sa mga sundawang hapones na kahimog war crimes din sa Pilipinas. Mau ang linya ito na suwat nga. Mr. President, please forgive the unforgivable. Hinaot, nakakita luna sa imong kasing-kasing pagpasaylo sa mga tao nga dili yun angay nga pasayloon. So sa katigas kasing-kasing ni Elpidio Quirino, Siyang kasing-kasing na naglungot-lungot sa pagdumot. Tungod sa mga inusinting kinabuhi, apil na siyang asawa o tulukana ng utang sa bagis ng mga Hapones. Pero gituhup. Sa mong winsahe nga, Yes, bisa ko sa una-una, di yun mapasailo, di yun mahimong makalimtan, di yun mahimong palabyo. Ang ayan yung bausan, ang ayan yung utang sa tagkinabuhi nila aron makabaus. pero asa man ta asa man ang pagdinom tanay so nakugang ang tanan ang Estados Unidos nakugang ang katauhan sa Japan ang gobyerno sa Japan nakugang sila gipahibaw ni presidente Elpidio Quirino in 1953 na iyang hatagan o pardon ang mga sundaong haponis Sa so, ba? Ang mga gipriso o tibok kinabuhi, iyang gipardon, iyang pagawason sa prisuhan. Ang mga gipahamtangan o death sentences, iyang gikomute ang ilang sentensya, nato na lang sa life sentence. Mahimong ilang alagaran dito na sa Japan. So, tanan ng mga sundaong Japones, mahimong dad-una na pinapresungon din sa Pilipinas, dadun na sa Japan. Has kang lipaya sa mga sundawang Hapones, Has kang sa ulog sa Japan. To finally, a presidente sa Pilipinas. Masabot na ito, nagdumot yun kay pila ka kinabuhis mga sakop sa pamilya ang atong na utang. Finally, nihumok ang iyong kasing-kasing kung nisugot na siya nga Ang mga Haponis. Eventually, ang mga sudaong haponis na gibalhin ang priso dito sa Japan, katong death sentence unta, iyang gicommute og life sentence, iya pa diyong gipardon. So, wala nagyubisan usan na lang kapiniriso na haponis nga nahibilin sa prisohan sa Pilipinas o sa prisohan sa Japan. Ang tanang mga sudaong haponis gi pasaylo ni Elpidio Quirino. Of course, gi-appeal ng pasaylo ang mga Filipino collaborators Gipasaylo man gani ang mga war criminals unsa pagka ang igo lang nakikolaborate nila. Na mga Pilipinong collaborators, di ni sila mga espiya, di ni sila mga gibaligya ang atong nasod. Nahimo sila mga collaborators mostly kay nagnegosyo sila uban sa mga haponis Mao na ang extent sa ilang collaboration. Dili ni sila mga sundao, di ni sila mga, mga kautang sa kinabuhi sa mga Pilipino. Pero questionable ba nga atol sa itong sa mga haponis nag antus ang tanang mga Pilipino na makwit in town, sa mga sakop sa ilang pamilya na guba ang ilang mga panimay na gusubat ang ilang mga panginabuhi. Yan doon ay mga Pilipino na pahimos ng paginansya. Pinagi sosyo, pagkigsosyo, negosyo sa mga haponis May nagsupply nila sa ilang mga panginahanglan, kag-konsabo sa lakton ng pagkasulti sa mga haponis Okay, pasaylo silang tanan ni Elpidio Quirino. Pag-eleksyon, pilde si Elpidio Quirino ni Ramon Magsaysay. Na, wa na siya makaparilek, wa na siya ikaduhang at termino. Gipangutana si Elpidio Quirino, wa na siya sa unsa may nakapausab sa imong una-una unsa may nakapa humok sa imong kasing-kasing pati suko man nimo sa mga hapones mo ni tubag ni Elpidio Crino na inaut mahimo leksyon atong tanan kitang tanan dako tentasyon sa pagdumot dako kay tentasyon sa pagpanimaus ko so, paminawa ni tubag ni Elpidio Crino matud niya ako mo'y na makapasaylo sa mga Hapones. Tungod sila nakusa sa akong pamilya. Ilang ipatay ang akong asawa, ang tulog ka-anak. Ilang, ilang ipatay ang mga sakop, ang mga kaparintihan sa amo pamilya. Pero sa samang higayon, di ko makatugot na ang umaabot ng kabataan sa Pilipinas makasunod sa akong kasilag o pagdumot sa katauhan na mahimong mas mapuslanon kung atong tanyagan sa atong pakikigala. So, ang buton sa igahumaan ng foresight, kalabitong katakus sa pagtanaw sa umaabot ng mga panghitabo. Kaya ingon si Elpidio Carino, kumbinsido gud siya na ang Japan mas makatabang sa Pilipinas kung higalaon. Dili awa yun. Katukma sa iyang panglantaw. Ang Japan labaw sa bisan unsang nasod na nagkasaan na doon ay atraso nato, may labing dakong natabang nato. Economically, siya may labing dakong contribution sa atong mga infrastructure projects, sa atong nakalilain ng mga programa. ug din isugbo, bisal asa kamulingi, makakita kang proyekto sa Japanese government. Ang South Road Properties, SRP, sa Cebu City, inutang na natugikan sa Japan. Kanang South Coastal Road, inutang na gikan sa Japan. Kanang tunnel na sumpay sa South Coastal Road, nasa ubo sa Plaza Independencia, inutang na nato sa Japan. Marcelo Fernand Bridge, inutang na nato sa Japan. Hilabihan naghanang mga proyekto. Dini sa Subo. Higastuhan sa Japan. Yan Japan, usa sa labing ubos o interes. Ang China usas labing taas og interes. Ang Japan mo usas labing ubos og interes. Taribalan na siya sa interest rate sa South Korea sa pagpautang nato. So maybe ang gesture ni Elpidio Quirino in 1953 sa pagpasilo sa mga war criminals ng mga Haponis nakatandog pag-ayos sa Japan. Ug tingali na special nga luna sa panumduman sa mga hapon hangtod karon na dako kay pasalamat sa pagpasaylo ni Elpidio Quirino sa mga sa sa ilang katigwangan sa kabangis sa ilang kasundaluhan sa ikaduhang gubat sa kalibutan 2016 60 years human sa kamatayon ni Elpidio Quirino dako ang kalihukan gipahigayon dito sa Tokyo Auluhan sa Japan, i-unveil ang bust ni Elpidio Quirino. Doon ay memorial na gitukod ang gobernong hapones pagpasidungog, pagpasalamat, o paghinungdung sa tanang higayon sa pagpasaylo ni Elpidio Quirino sa mga hapones sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Hantud ganoon, ka doon ka sa Tokyo na ang bust ni Elpidio Quirino giimbitar ang mga sakop sa pamilyang Kirino giimbitar tong, tong 4 anyos nga bata ni Kuyong siya amahan pag suwat ni, ni Elpidio Kirino didto atol sa memorial ug ni Asoy sa kadakus kalipay siya nga amahan pagtahibaw nga gipasaylo ni Elpidio Kirino ang iyang higala ug ban nga mga kriminal ng mga sundaong haponis. Usas na kababag ni Kirino nga nuwa siya muuyo ng kalinaw uban sa Japan. Mawang niyang pang-insister o pang reparation. Mato ni Elpidio Kirino, di siya muuyon nga moperma kauyonan sa kalinaw uban sa Japan kundi mo bayad ang Japan sa tanang kadaot yan namung na din sa Pilipinas. Ang gipaningil ni Elpidio Kirino, 8 billion US dollars na war reparations lain pag yung 800 million US dollars pagbayad sa danius sa danghang kadaot, pagkaguba sa ekonomiya sa Pilipinas, tungod sa gubat sa mga Hapones. Jesus, magka-imagine ka sa dangway sa Pilipinas suman sa ikaduhang gubat. Nahagsa ang tanang mga pabrika. Nahagsa ang tanang coconut oil mills. Nahagsa ang tanang mga transportation system. Parteng lisura sa katawahan Pilipino. So yung si Elpidio Carino, mauni ang presyo sa reparation. Kung gusto ang mga Japones o friendship o sa Pilipinas, buy rin eh ang 8 billion US dollars na reparations. Of course, mo to demanda, subject o sabot-sabot sa Pilipinas o sa Japan, eventually, ang nabayad sa Japan, 550 million US dollars. Gamay ra kayo kung ikumparar sa demanda ni Elpidio Quirino pero napugos ang Japan sa pagbayad anang katidara. Pero ang reparation sa Japan, ang iyang bayad sa kadaot sa gubat, di man ma mahimong ihatag sa Japan sa usalang ka higayon. Huwag man sa Chiego nga budget. Kung so, i budget to sa Japan through the years. Sa lisunod nga katuigan, data-data ng ang Japan o hatag sa reparations din sa Pilipinas. Gikwinta ni Kongresista Joey Salceda, ang ekonomista sa House of Representatives, siya chairman sa House Ways and Means Committee. Kung may makakwestiyon sa iyang expertise sa numbers o sa pagbanabana sa kinatibukan ng value, matod niya ang Japan sa kinatibukan, sa reparations through the years, nakahatag sa Pilipinas of 29 billion US dollars. Sa balyo sa kwarta karon. So, actually ang nahatag sa Japan mas dako pa sa original nga demanda ni Elpidio Quirino. Good news unta na, bad news mao. Wa ikita kanang kwartahan. wa mapabarog ang atong nasunong ekonomiya, wa maayo ang nagusbat ng mga industriya, human sa ikaduhang gubat, so diin man pa doon ang reparations sa Japan. Kung sa may daw po sa kwarta, nagibayad sa Japan, 29 billion US dollars sa kwintada ni Salceda, kinsa may nakapahimus sa mga kwarta. Nga nung huwag man ma-develop pagbalik ang atong national economy kung man nagusbat sa ikaduhang gubat sa kalibutan ang pait na tubag. Nagsugod og baya ng Japan at sa administrasyon ni Presidente Carlos Garcia. Sa ilo ang mga bulanon, pero mauni ang tinuod nga na Gihimong pork barrel ni Carlos Garcia ang reparations sa Japan. Kung usas na kapahimo sa pork barrel ni Carlos Garcia gikan sa reparations sa Japan, si Anhing Ramon Durano Sr ang pork barrel ni Garcia gikan sa reparation sa Japan mo igisugod pagtukod anang industrial complex sa Danau. Kato nga planta sa semento, planta sa tubuh sa mga Durano gikan to sa dako kay kwarta. Nagisabod ni Carlos Garcia sa mga aliados politika is pork barrel atul at sa iyang administrasyon. Huwag man mahurot ang reparations panahon ni Garcia kay after siyang termino, nisipang magbayad ang Japan ang reparation sa Japan o sa mga subay sa Estados Unidos na tinubdan sa grabing kawat sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. So kabahin ang nakukay na kawat ni Marcos ang reparations sa Japan, ang bayad na Japan, anam, anam nga bayad sa Japan sa takong kadaot na hiaguman sa ekonomiya sa Pilipinas. Hilabiyang kinawatay sa reparation sa Japan nga garon, karon wa mahatagig bisan usa ka ang mga comfort women wa man na ma sentro gud sa diskusyon sa reparations sa mga comfort women karon naman lang pagkahuman sa pag finalize sa reparations diha pa ni tumaw ang mga comfort women sa Pilipinas sa South Korea ug sa ubang kanasuran sa kalibutan nga gidaog-daog pagayo sa Japan hantod garon, wa nay bayad wa nay kwartang aron ibayad sa mga comfort women of course dili makabayad o di mabayra kwarta ang pagkagkusbat sa kanungganan sa mga comfort women nga gihimong mga sex slaves ipagtanggong sa mga punay sa orong pagtagbaw sa ilang lawas nun na panginahanglan. Pero sama sa ubang dakong kwarta sa ato sa Pilipinas, huwag ikapagkita ikapakita kung gigasuhan, kung sa'y kapuslanan. Kaway ka ikog, nilang Marcos, Garcia, o sa mga leader sa Pilipinas, ang bayad sa dugo na nibanaw, ang bayad sa kinabuhi na nakalas, sa labing bangis na gubat, sa kalimutan na hasmag sa atong nasod, ilang ikaw-kaw, ilang ikawat, ilang isuritbog. Sumali so, pa ta sa positibong epekto sa pagpasaylo ni Elpidio Carino sa mga Haponis. Kitay na pupu karon sa maayong bunga sa panakigalaay tali sa Japan o sa Pilipinas. Tanawa sa West Philippine Sea. Kinsay labing generous nga donor sa mga weapon system, sa mga patrol boats, sa mga panginahanglan pagpanalipod sa itong exclusive economic zone, ang Japan. In fact, sa latest nga balikatan na magsugod na Karong adlaw ang Japan usa sa opat ka mga nasod na moapil sa kinadak-ang balikatan military exercises uban sa Pilipinas, sa Estados Unidos o sa Pransya. Ang Japan mo deploy sa iyang mga warships mo-tabang paghimong mas andam sa atong pagpanalipod sa atong nasudnong teritoryo. Ang nakapait, nibayad na ang Japan, gibulsa sa rasab sa atong mga politiko. Uban ni Dr. Iris yung ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom. Dayong kilong-kilong. Magpasalamat -kilong. kilong. Salamat, CB girl, my bimbing girl.